Ilhanan sa tao nga anaa kaniya ang Espiritu sa Dios, ilhanan sa tao nga anaa kaniya ang Dios, mamati gayud siya sa pulong sa Dios. Apan ang tao igsoon nga nagdumili sa pagpamati sa pulong sa Dios, ang tao nga nagbaliwala sa pulong sa Dios ug dili gayud mamati niini, dili kana siya iya sa Dios igsoon. Ug ang Espiritu sa Dios wala gayud kaniya. Sa Juan 8 versikulo 47 nag-ingon, ang iya sa Dios mamati sa mga pulong sa Dios. Apan kay dili man kamo iya sa Dios, dili kamo mamati. Mao na igsoon kung iya ka sa Dios, mamati kagayod sa pulong sa Dios. Ug dili kagayod magdumili nini sa pagpamati. Ug dili kagayod magdumili sa pagdawat niini. Apan kung nagdumili ka sa pagdawat niini igsoon, kung nagdumili ka sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo ug imo kining ibaliwala, ug dili ka ganahang maminaw niini, masuko ka kung makadungog niini, wala kanimo ang Espiritu sa Dios. Nagpakarong inon lamang ka sa imong kaugalingon nga iya ka sa Dios, apan sa tinuod dili ka iya sa Dios. Busa igsoon kung tinuod ka nga iya sa Dios, kung tinuod ka nga ang Espiritu sa Dios imong gipapuyo sa imong kaugalingon, dili ka magdumili sa pagpamati niini ug malipayon ka gayud nga maminaw ug mudawat niini. Hinaot ingon ana ka igsoon. Amen. God bless sa tanan.